Kung magsugod ta sa atong pamalandong dinhi sa atong unang pagbasa, makaingon gyud ta nga ang Ginoo kanunay gyung muhatag og kalipay sa mga taong nanginahanglan. Unang niingon siya diri, kay nagbuhat ako bag-ong langit ug bag-ong yuta, dili na hinumduman ang nangagi, busa paglipay pag-ayo hangtod sa hangtod. Sa akong gibuhat, kay himuon kong malipayon ang katawhan sa Jerusalem. Kining kalipay usa ni sa atong gipangandoy gyud. Number 1 pagani tingali ning kalipay, kay mura magway kapuslanan ang tanan natong buhaton basta dili musangko sa kalipay. Nang litan kulura nimo imong buhok nya mag-uol na hinuon ka, kay sigihan kag saway. Way kapuslanan, gasto-gasto pa ka. Kis-kis ka sa imong kilay nya mag-uol ra ka ighuman. Manguyab ka unya sakitan lang ka, may pagway uyab. Unsa may tumong nganong manguyab, nganong magpa-colors buhok, nganong mangusab ka na imong naong? Unsa may tumong aron mag-uol o aron malipay? Lipay gyud. Nganong magminyo man ang tao aron mag-uol o malipay? Nya kumusta mamong mga minyo? Malipayon mo o guol? Mga naong ninyo sus. Nganong naamang gyud managan sa politika, nganong mo gasto man gyud na sila aron mag-uol o malipay? Lipay. Unya og mapilde, mag-uol, malipay. Oh, magyaw-yaw, magsige, yaw-yaw. Ngano man kay ang atong gibuhat manggod makapag-uol nato, kay dili manggod ang Ginoo maoy atong gisunod. Kana bang kalipay nga kita-kita ray magmugna, usa na siya ka bakak nga kalipay, malimbungon nga kalipay. Kana bang tawhanon nga paningkamot aron malipay, musangko na sa kaguol. Pero kung ang ato ganing kalipay atong gipasubay sa gustos Ginoo, mao na siya tinuod nga kalipay. Munang niingon diri ang Ginoo, ayaw na lang mo paningkamot nga himso gyud inyong lawas, taas gyud inyong kinabuhi, dili na na maoy akong kinahanglan nga inyong pangayoon ako. Ngano man ang Ginoo mismo mo'y nag-design, ingon siya, ang kabataan dili na mamatay, ang tigulang matigulang gyud maayo. Ang mamatay kuno og 100 years old, isipon nga siya gisilutas Ginoo. So ang budget yus Ginoo nato sobra gis 100 atong edad. Kay malipay magida ng taas-taas atong edad. Gilingay mong tupad. Ginapila na edad ni moron. Naraba sa uban mahadlok musultis edad. Ay makalipay ng taas og edad oy, taas edad. Pero kung ang imo sang edad gani taas na kaayo pero pulos kaguol, makaingon sa ka may pagmatay. Muna ang atong tubag sa Salmo nag-ingon gyud, daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo man ako nga giluwas. Kaning kaluwasan mao gining the highest happiness. Kana bang dili nato effort sa Ginoo. Labi na gyud ang kaluwasan nato gikan sa sala. Ang sala man gyud mga igsoon ang muguba sa atong kalipay. Mao na ang Ginoo nagplano og kalipay, pero tungod sa sala maguol gyud ta. Mao na dinhi sa atong ebanghelyo ningon si Jesus, kamuno gusto lang gyud mog milagro. Pasabot ang inyo ra gyung gipangita, kana ra gyung makalipay ninyo. Di gyud mo motuo nako basta dili ko magmilagro. Sa kadaghanan na to inana man, pero niingon ni dinhi ang kaning opisyal
Ginoo, kuyog intaw nako sa dili pa mamatay ang akong anak. Unsa may gisulti ni Kristo, ningon siya, pauli na, naayo na ang imong anak. Nituo ba ang opisyal? Nituo ba siya? Nituo. Og niuli siya. Ang iyang style nga iyang paadtuon si Jesus, dili mao'y gisunod sa Ginoo. Nya kay nisunod man siya sa style sa Ginoo og sa pulong sa Ginoo, naayo dayon ang iyang anak. Mao na bitaw nga kung ato gyaponing ipahaom sa atong umaabot nga eleksyon, mangita gitag mga kandidato nga kamaong mosunod sa pulong sa Ginoo, dili magpagarpar sa ilang mga pulong, magsigig saad nga murag muluwas kunuhay sa Pilipinas, labi na ning dako na kay tarog utang, 16.31 trillion atong utang. Pila na kay utang nato ana kada usa, average na tag 150,000 kada usa ka Pilipino tingali. Ang muluwas nato ani dili nanang mga politicians, kung dili mga politicians, mga leaders nga kamaong maminaw sa Ginoo, dili magpatuyang sa ilang style. Unsa man gi style ro nato dinhi mga Pilipinos, nga kon makalingkod mangwarta gyud, mao ginay number 1 tawhanon nga kinaiya. Mangita tag mga leaders kaniro mga kandidato, labi na ning ni ay mga team, sama sa team Duterte, team Marcos, atong tanaw-tanaw na sila kinsa Manila, team Duterte o team Marcos, nga iniglingkod, kay pulos-pulos naman gina sila nakalingkod, iniglingkod mga lagad og dili mangwarta. Kinsa man, mo na atong butaran. Kana bang iniglingkod kamaong maminaw sa Ginoo og magsunod sa sugo sa Ginoo? Unsa may sugo sa Ginoo gyud? Gugma sa labing ubos. Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Kanang mga masakiton, mga ilo, mga byuda, mga sinalikway, matod pa sa atong salmo. At imanon gid na, kay mao nay gustos Ginoo, kana mga way balay, way hapit gikaon, ang atong mga estudyante nga makaeskwela untang atong mga kabus nga mga estudyante, nga ang ato mga masakiton matagaan untag saktong budget sa tambal, kun mahimo libre unta ang tambal, kun mahimo makasud gid ta sila sa hospital, dili kay isalikway sa hospital. Baya naman kun masiro na hinoong budget para sa hospitalization sama anang PhilHealth, nawa na. Wa na kita maminaw sa Ginoo ana, kay niingon ang Ginoo, I was sick and you care for me. I was hungry. Karon ang kagutom natong mga Pilipinhon, daghan kay gigutom dinhila sa atong parokya, managlinya nga diha, daghan kay file request bisan lag pila ka kilong bugas. Lisod naman sa tas bugas dire. Lisod na sa atong kolekta. Bahin-bahin lang yung ginagmay. Nganong naingon ani man kay naa tingali tay mga leaders nga nagsigig pangwarta, naa tay madunggan billions na ngawa. Kaluoy nato, mao nang luwaso nato ang atong katilingban, maminaw tas Ginoo, magpagiya tas Ginoo, og mopili tag mga tawo nga mo leader nato, labi na karong umaabot midterm elections, pilion nato ng mga tawo nga Diyos non, makatao, sa ito na, makadiyos, makatao, makabayan. Kana atong pilion, dili nang saman magpakadiyos, mudaog-daog sa mga tao, ug mutalikod sa atong bayan. Nga karon isyu kay nang naang atong soberenya, nganong atong gisurinder ang atong soberenya, mao nay giisyu karon tungod aning isyu sa Pilipinas versus ICC. Murag gisurinder kuno ang atong soberenya.
wa na nato sunda ang atong konstitusyon, misurrender ta sa foreign court nga ni aman tay lig-on kaayo, effective kaayo nga mga korte sa atong nasod. Ga-operate man unta na ang atong justice system ngano kunong ningadto kita dayon sa korte sa gawas. Pero nalingaw lang sa noon ko sa akong nabatian kay tungod kuno sa pagkapriso ni President Duterte dito sa Netherlands, kanang Dahig, nahimo kunong tourist spot ang Dahig. Purting daghana mga tao mangadto. So nisaka ang tourism dito kay tibuok kalibutan mangadto naman kuno. Si President Duterte ra kuno'y nakahimo ana nga pagkapriso niya dito nisikat og maayo ang Netherlands og ang Dahig. Ako kadungog anang word nga Dahig, kanang Hague bang kanang prisuhan sa ICC kamo nakadungog dai mo ana. Wow, pagkapriso ang President Duterte pagkadaghana ng moadtog Dahig. Kada adlaw na nay tao dito. Itong pag-birthday niya, pastan, ga-party ko ng mga tao dito. Ga-picnic. Siya rin nakahimo, ana. Ngano ka ha? Ngano kang nakahimo, ani, President Duterte? Nganong nasikat man kaayo ning Dahig, ang iyang pagkapriso, sikat man kaayo. Makatubag ta, ana. Daghang mga tao tingali ang nahataga niya sa iyang pag-alagad. Although naagi maglagot, pero daghan gyud ang nahataga niya sa iyang pangalagad o ang ilang kasing-kasing natandog niining maong paagi niya sa pagpangalagad isip mayor, isip presidente. Iampo nato ang ato mga leaders nga motandog sa gugma o kasing-kasing sa atong katawhan pinaagi sa ilang mapaubsanon nga pag-alagad sa tao, sa Dios o sa nasod. Manindog ta. Ang tubag nato sa Salmo nag-ingon, ang makagagahom nga Dios ania uban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Sa una sang pagbasa, gihisgutan dinhi nga dunay tubig nga nagdagayday gikan sa tuong bahin sa templo or the east side sa silangan. O kining maong tubig nagsigig agas na nag-anam og kalawom hangtod nahimo nagyong suba. Nya matod pa diri sa unang pagbasa, ang tanang kahoy nga connected aning maong tubig magsigig pamunga, makaon ang ilang bunga, unya tambal ang ilang dahon. Pasabot, mahimo silang mapuslanon. O kining maong tubig, mga igsoon, mauni si Jesus. Unya ang atong baha kaning gitawag og linaw sa makaayo nga tubig, mauni siya ang atong 7 sacraments. Kay kanang gitawag og naabli nga tuong bahin sa templo nga naa nag-agas ang tubig, mauna siya ang kilid ni Jesus nga gidugsak sa bangkaw og niagas ang dugo og tubig. Nauna to di ba ni naalagi na ano na sama din ni ani lingay mong tupad ina sugot kag dugsakon imong tuong kilid, sugot ka ang dugsakon ba okay ni mo dili wa mo'y ayo pagbunyag nato muratag mga kahoy nga gitanom diha niining maong sapa kay niambit naman ta sa nagbaha nga grasya sa kilid ni Jesus. Ako nang gikaingon mao ni ang 7 ka sakramento nya ang unang sakramento mao ang bunyag mo nang matanom na ta diha nya expected sad ta nga mubaha sa tangadto sa uban samas mga kahoy nga
nagtubo dito nga magsigig mamunga sa doon tatag mga bunga nga makaayo sa atong isig katao o mahimong tambal ang atong kinabuhi ngadto sa uban. Sa atorong mga politisyan, sa Team Marcos, Team Duterte, mao man ni ang atong major nga mga team sa politika karon. Kinsa Manila ang dunay bunga nga naghatag og kaayuhan sa mga tao, ang Team Marcos o Team Duterte? Ay lagtubag, di alas inyong kasing-kasing. Unya, human, og mamili tag kandidato, manaa mas Team Marcos or Team Duterte, kinahanglan nga atong pilion kadtong naghatag og maayong bunga, kanabang nakalipay natong mga Filipinos, dili makasubo. Pero di man gyud maingon malipay ang tanan, at least ang kinabag-an. Nya unsaon man pagkalipay sa kinabag-an, basta ang atong leader, masimbahan man o maggobyerno, muatiman gyud sa nanag-antos kaning labing ubos. Muna si Kristo man ang ato sang model, siya ang tubig, pero siya sad ang atong model sa dihang nagpakatao siya, isip atong leader. Muna siya makabuhi nga bunga, ang paghatag o kalipay sa atong isig katao. Gilingay mong tupad, ing nalipay kang nagtupad ta. Lipay, kanang wa mulingi, murag wa ginay bunga. Muna si Kristo, model man siya nato, unsa may ang gibuhat, wa siya kaila sa tao. Ang tao sa wa kaila niya. Pero kining tawhana nagantos sa sakit, paralyzed siya, 38 years na. Why nagpakabana niya? Kay daghan sa kay ditong masakiton. Niya gila-ila ni Jesus, ana, luoy in taon kaayo, ingos Jesus, ako ana day ka, 38 years na paralyzed, maulagi Lord, maulagi Sir, ana. Siya niya, gusto pa kang maayo. Ana, kung kamo pa'y pangutan-on ni Jesus na kay sakit 38 years na, gusto pa kang maayo? Ayaw na lang, tiwasuno na. By that time, na 38 years na kang nagikalakaw, murag tiwasuno naman ka na, ay na lang pangandoy. Pero si Kristo, wa siya maghuwat. Kay niingon mang tao, wa man ko'y makaalsa na ako padong at tos tubig. Kay mulihok man tong tubig, basta mo gawas ng power kunos Ginoo dito. Dadon na tong masakiton, basta mahumol ka dito, nga nilihok ang tubig, kana maayo ka. Siya, maunhan naman siya, maalihan man, digit siya katos maus tubig. 38 years na siyang kasigig suway-suway, ana. Looy, no? Kitang mga Filipinos, pila nakakatuig na nag-antos ta aning atong hunger. Kita ba mga Filipinos? Akong nadunggan, gasugod ni atong Marcialo, nga daghan kay tagpag-antos din is Pilipinas, maubit atong siging demonstration, hangtod nag-people power. Kanus aman tong nag-people power ta? 1986. Ana, gikan ato hangtod karon pila na katuig? Kamulay kwenta dia. Sobra na 38 years oy. So ang Pilipinas karon gaantos og maayos, kagutom, sa kalisdanan, unemployment, ana. Mo na mangita tag mga leader sama ni Jesus nga mutan-aw sa kalisod. Ang problema ros Pilipinas, dili si President Duterte nga kinahanglan gyung ipriso sa ICC, dili si Vice President Sara nga kinahanglan gyud nga ma-impeach, dili sad si President Marcos, dili sad ang mga senador or mga congressman. Ang problema nga atong atubangon isip mga Pilipinos, kinig yung kagutom, kining sala sa graft and corruption. Karon kanina sa mga terorista, mga NPA, gipamatay ang mga tao na sad.
i-video pa, naaroy bagong video nga ilang gipangpatay ang mga sundao, mga kafgo ba to, ilang gipangpatay, gibidyohan, unya, gi-upload, naagyon na ang ilang mga naong, ambot, o ipatawag ba ka na sa, sana, quadcom ba na? Kaya hilig maganila mo patawag, fake news ba na, o tinuod ba to, wata kay bao, ipatawag, unta na, para maklaro, kay sunan ka, singgit-singgit pa mabuhi ang sa to ilang gisinggit. Nanay na kaning bisyo, kaning drugas karon nga porti na sad, nanay na nag-video samtang nagsuyop sila ila ng himuong content sa ilang TikTok, sa ilang Reels. Prostitusyon, mga sala kini nga social sins nga mo'y problema gid nato kaning yung ingon ana, labi na ng graft and corruption. Nangawagtang atong kwarta perting dagku ang kwartang nangawa ganita kay bawog hain gigamit gyud to. Nya pun-an dayon aning atong mga nangadaot nga environment. Mo nang kusog na kay ta mo baha karon, flash floods, niya pay linog, niya pay bulkan nga nibuto. Dili tao ang ato rong problema kung dili kahimtang. Og ang ato untang pilion, mga tao, mga leader, sama ni Jesus, mutan-aw sa tinuod nga kalisdanan, dili magsigig pangaway sa iyang isig katao. Dinhi sa atong ebanghelyo, si Jesus, giayo niya ang masakiton. Tanawa ragod ang ilang mga leaders, ang leaders sa mga Hudiyo, nasuko nganong giayo sa adlawng ipapahulay. Pagka mga buangon. Si Jesus nga mo'y nagtabang sa tao nga masakiton, ila na sa noong gustong patyon, kay nganog yung nisupak sa balaod sa adlaw ng ipapahulay. Usahay, masubraan ta ka legalistic, dili na hinuon ta ka kita sa tinuod nga problema. O para nako mao ni nahitabo karon sa atong mga gobyerno, sige silang ginukuray ana, siging hearing diha, gagasto ra bata ana nya kana ra bang ilang gigastos hearing, ang ato ra sa nang buhis nya wa gyud ma-address ang atong tinuod nga mga problema. Dili tao ang atong problema karon, pero kay wa man gi-address ang tinuod nga problema, dunay mga tao nga mipasamot sa atong problema. Mga leaders ra ba ni sila? Nya nang-apply ra ba ning uban ani og pa-re-election? Unsa man i-re-elect nato sila o dili? Kita nalay mag-igo. Muna mamalandong ta atong ampuan nga makakita tag mga leaders nga motabang gyud sa atong kalisod. Dinhi sa atong parokya unsa may tabangonon dinhi karon? Husga. Kana nahibaw mo dai mo nga slots ang atong problema. Unsa may buhaton ninyong naay mga naamoy tuburan sa tubig, inyo naamoy kwarta diha, 100 pesos. 100 pesos raman ni nasay 500. Unsa may inyong buhaton sa atong slot? Paliton. Ana. Ikaw niya pader kay maglisod na sad mi dire. Di lagi mo maglisod kay sama sa kahoy nga natanom sa kilid sa suba, dili mohonong ang pagpamunga. Na magipobre kayo nato dinhi nga slaughter, di lang kumusultis ngan, nagtrabaho ni siya isip katabang, made ba? Made. Iya ginang gipaningkamutan kada sweldo nya, kada semana man siya mo sweldo, kada sweldo mopalit gid siya labing minus usa ka slot. Unsa man sokol mo ani, dugay-dugay na gid siya og nahimo gid na siyang consistent. Muna salamat kay sa ato mga slotters, mao ni ang ato karong update sa atong slots. Ang atong SBF DAG kaning atong paras kumbinto niabot ng atong halin og 54,048 ka slots, na apay 5,952 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nya do na sad ni 16 slot challenge nga tag 8,504 na ang atong nadawat. Ang para sa atong Holy Week celebrations o sa fiesta kaning atong God's Healing and Deliverance Powers,
GHDP. Niabot na sang atong halin og 14,406 ka slots, napay 55,594 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya nasa ni 12 slot challenge nga tag 1,200, 503 na sa datong nadawat. Daghan pa kay ni siya, no? 55,594. Nya ang atong gitarget ani nga mahurot unta ni karong May 3. Napay usa ka buwan og duha ka adlaw. Kaya kaning hotdon. Mahurot kaning palit. Kung inyo lang yung ipabaha ang inyong bunga, tag 100 ragod na. Nya ang atong itabang ni Father Arnel Ponce sa iyadtong simbahan, kaning haligi para ni Mama Mary, HPMM, nahalina na sa tag 8,958, na apay 3,042 ka slots nga available. Nasa ni 20 slot challenge nga tag 2,000. So atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kay. Sa atong ginagmayng paagi, wa ta maghunahunag baos except gracias Ginoo namalita ning slots. Nakahimo tag daghang mga nindot nga activities, nakapakaon tag daghang mga pobre, gani natukuran na tog balay ang ubay-ubay gyud nga mga pobre nga way hapit balay tungod ni sa atong pag-ambit sa healing water of Jesus. Unsaon man nato ni pagpadayon, atong tan-awon kanunay ang panginahanglan sa atong isig katao. Dili ta magsigig tan-aw sa atong personal nga mga panginahanglan. Muna si Jesus wa magpasikat, ni exit gani siya. Nya niingon dayon siya sa kaning tao nga naayo pag ikaduha nilang kita, ayaw na pagpakasala. Kay ang sala maoy babag sa atong pagduol, pag-ambit sa tubig nga makabuhi. Sala. Munang dunay ni first communion nato karon o ni first confession, si wako kailaan limot ko, Maria. She is growing in Dubai. She cannot understand, she cannot speak Cebuano but can understand a little. Pero she, with her family, very interested to be fully in communion with Jesus. That's why she sought to confess and to take First Communion this morning. So let's give her a round of applause. Thank you, Maria. And from then on, we hope na she will also impart to other people the graces, the way we also impart our graces to others as we continue communing Jesus in this Eucharistic celebration. Kaning atong pag-ambit ni Kristo dinhi, sama unta ta sa mga kahoy nga gitanom diha sa tubig sa Ginoo, mamunga tangadtos uban. Usa ni ana pagpamalit og slots. Ikaduha ang pagpili og mga nasudnong leaders karong panahon sa eleksyon. Sa Dios non gyud nga pagpili. Di ta magpadaog ana mga kwartang ipanghatag, dili ta magpadala ana mga impluwensya nila sa atong kinabuhi. Tan-aw nato unsay ilang gihimo para sa atong nasod. Unsa sila ka committed nga mo sumpo niini karong nag-anam na gyud ka kuyanap nga mga sala sa atong nasod, labi na gining terrorism, killings, kaning mga bisyo, graft and corruption, drugas o mga kaning pagkabakako na sa atong katilingban o pagka-immoral sa kadaghanan nga ila nang ipagarbo ang ilang mga bisyo
na kaniadto ikauwaw nato, kaniadto dakong krimen ang maong butang, pero karon ilan nang reels sa dihaan ng social media. Duna unta tay mga leaders nga mosumpo ani, apan kana mga leaders nga muralagwa o dili gani ganahan mo hisgot ani, di gani mo condemn ani, ato gyud ang papahuwayon lang usa, kay they are not needed at this time. Mangita tag leaders nga Christ-like, manindog ta. Matud pas atong tubag sa Salmo, ang Ginoo maayo og maluluyon. Lingiyay mong tupad na liwat kas Ginoo na maayo og maluluyon. Kung ato gini siyang pamalandungan, kay ang Ginoo maayo man, ang iyang ihatag sa iyang isig katao or sa iyang palibot, ang iyang ihatag kana ra gyung maayo. Dili niya ihatag, dili niya ipaambit ang dautan. Mao na kun basahon nato ang Book of Genesis, sa unom ka adlaw nga naghimo siya sa creation, ang iya gyung ending, and he sees it very good. So kanang imong tupad kay part manas creation sa Ginoo, very good gyud na siya. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyoy gikalagutan nga tao karon, taas ang kamot. Kana bang wa gyud kay gikalagutan, wala kay sigihag kasaba, sigihag yaw-yaw, kanang sigihan nimo ingon ba ikaw ana, kinsa man? Why klaro. Ngano man kay ang bati nga atong nakita, kana manggong bati mahimo ra gyud na siyang bati tungod na nato. Kita ba? Ang bati naa na nato niya atong i-project ngadto sa gawas nato. Pareha gud ni Hesus, tanawa ha, si Hesus. Ang mga tax collectors, para niya, mao'y iyang barkada. Mukaon siya, makikuyog-kuyog siya nila. Pero ang tanaw sa mga Parisiyo, kining mga tax collectors, mga makasasala og dili angay kuyugan. Nganong si Hesus nakakita man sa makasasala nga angay himuong barkada, nya nganong ang mga tax collector wa man kakita na maayo dito himuong barkada? Unsa may rason? Ha? Kaya mga tax collectors, mga buangon, naa sila'y pagka self-centered, self-righteous, garbo ba? Na sila'y garbo nga sila ragay kamao, sila gay sakto, sila gay sundon. Ana, mo na inighatag nilag standards nga mao nay sundon nya dili matuman kay di man motuman ang mga tax collectors. Ila dayong nang butangag brand di kaangay. Ana, mao na ilang i-reject. Nilingay mong tupad nang di mo lingi liwat sa tax collector. Ngano di man kuno ka mulingi be kay wa ka kauyo na imong tupad. Sige, lingi ako no imong tupad niya pangutan-a siya ingna tan-aw nimo very good ko. Ingna ako ba very good ko. Tanawa ha, gihimo ag example ni Hesus diri sa atong ebanghelyo. Ang anak duha ka buok, ang usa ka anak faithful kay siyang papa, ang maguwang, ang manghod self-centered, self-righteous, nangayo din sa siyang bahin. Ang papa buutan kayo, maayo kayo, nya kay nangayo man ang anak, gihatag ang bahin.
Unsa may gibuhat sa anak, mingbiya sa ilang balay. Maayo ba to iyang gibuhat para sa ilang pamilya o dili? O di bahala mo diyang hukom. Unya, pag abot dito iyang gastog maayo, matagbaw siya siyang kaugalingon, siya rin nagtagbaw-tagbaw, maayo to iyang gibuhat, dili? Kusga? Dili lagi. Self-righteous ba, self-centered, nga iya rin yung tagbawon iyang kaugalingon, dili gina maayo. Nya unsa may nahitabo kay di man maayo ang iyang gibuhat, niabot yung panahon nga may resulta ang dili maayo niyang gibuhat. Nag-antos siya maayo, nahurot iyang kwarta, nag-antos siya, ni tipo na lang siya sa mga baboy, hasta gani ang lawog sa baboy dili na siya pakanon. Sa ato pa mas maayo pang baboy kay naapay pagkaon siya, bisan ang lawog sa baboy dili ipakaon niya. Unsa may nahitabo, nibalik siya ngadtos iyang papa, ngadtos ilang pamilya. Maayo ba to iyang gibuhat? Dili. Kusga. Maayo. Unyag kamo pa'y amahan ato. Kung sa inyong buhaton ikakita ninyo, nibalik na, luspad kay ignaong, bulingon pa kayo. Unsa inyong buhaton? Ika nakahinumdom pakagbalik. Unya, kung imo siyang kasab-an, imo siyang balikaso, nagalisod na yung tawag lakaw, luspad na kaayo. O imo siyang kasab-an, maayo na. Maayo dili. Unsa may maing buhaton? Ang gibuhat sa amahan. Unsa may gibuhat sa amahan? Layo pa ganing iyang anak, iya nang gisugat o gigakos o gihagkan. Kung ang imong bana ngadtos iyang kabit, sud sa pila ka tuig, hangtod na sakit niya, gilabay na sa kabit, nibalik sa inyo nga nagkiang-kiang in town kay na-paralyze na, layo pas inyong balay, unsa imong buhaton? Ikaw asawa, unsa imong buhaton? Hain tong sundang? Congratulations kung maliwat ka sa Ginoo nga maayo og maluluyon. Unsa may gibati sa amahan, kaluoy ngadto sa nakasala niyang anak. Ang pinakamaayong buhato nato para sa mga makasasala mao ang kaluoy. Kay ang musunod sa kaluoy mao dayon ang pasaylo. Basta maluoy ka, mo pasaylo ka. So ikakita nimo sa imong bana sama aning amahan, sugata dayon. Nya imo dayong gakson og imong hagkan. Nya moingon dayong imong bana kay nagbasol na lagi mo siya di na nguhal na mo nagtingog, nako angay. Gaagas ang laway ba? Di nako angay, tawgo nimo bana, himuan na lang kong imong sulugoon. Nya moingon sa ka, kinsa pa may mosugo nimong galisod na magikaglakaw. Di ba? Kaluoy og pasaylo. Niabot ang maguwang. Ang maguwang gasigig alagad sa iyang papa, gasigig alagad didto sa ilang uma. Maayo ba to iyang gibuhat? Dili. Kusga. Kana bright kay mo mga children. Maayo. Pero pag uli niya, nakita niya nga ang iyang manghod nga buangon kay tanan, ni uli niya gipistahan, giihawan pag yung pinatambok nga baka, din siya mosulod sa ilang balay kay naglagot siya. Maayo pa to iyang gibuhat? Dili. Kusga. Maayo. O giadtos papa, ningon ang papa, dong ang imong manghod na uli human nawala, nabuhi o nabanhaw, human namatay. Unsa man maayo tong gibuhat sa papa? Ana. Ibutang nato sa atong kinabuhi karon diri sa Pilipinas. Kinsa may nagsunod
sa kinaiya sa amahan. Sa ato rong mga kandidato o kandidata sa politika nga nang-apply og eleksyon, kinsa Manila ang duol-duol og kinaiya sa amahan nga maayo og maluluyon, para nako mo nay atong butaran. Kadtong mga liwat sa maguwang nga medyo kugihan kaayo, pero kusog sa kaayong mo kondem, kusog kaayong mo salikway, madadara man sa noon. Kay kay kuan man kana ganing naam sa sense of kaning loyalty sa pamilya, pero kusog lang siya mo salikway, makaguba gyapon pamilya. Mo na gitawag og buutan nga naghambin og kadautan, maayo og dautan. No, ang Ginoo di man maayo og dautan, maayo og maluluyon. Pero ang maguwang maayo kay wa man siya mobiya sa ila, pero dunay kadautan. Ang papa mao gyud the best kay maayo og maluluyon. Nya kinsa sa tong kandidato nga liwat aning manghod nga ang gihuna-huna kwarta, ang gihuna-huna kaning katagbawan, nako katagbawan, ang gihuna-huna ang iya ra gyung kaugalingon nga may kaing mangilad panahon sa kumpanya, may kayong musulti nya iniglingkod, gitagbaw ang kaugalingon hastang pundo sa atong nasod adto na padung sa iyang bulsa, ato na nang isalikway. Pero magbasol, ang saman, himuon atong sulugoon. Di ba? Himuon sulugoon. Kay kaning tanan nga nang-apply karon para pa-eleksyon, mga sulugoon man na sila. Mga sulugoon. Pero mailhan nato kinsay tinuod nga sulugoon iniglingkod na. Kay kanang mga tao nga nagpakaaron ingnon panahon sa kumpanyas eleksyon, iniglingkod anak, kusog kay na manugo. Kusog kay na silang mo condemn. Kusog kay na silang mo oppress. Ginamit ang ilang gahom kunuhay nga hinatag rasad natong mga butante. Nakaron galalis dito sa Senate hearing ga atong niagi batong adlaw. Ilang napamatud-an nga daghan day kaayog gilapas sa mga senador, nakita nila nga daghan kayong provision sa atong sanang saligang batas, konstitusyon, ug sa atong mga justice system dinhis Pilipinas nga gilapas nga hasta pagani ang katong balaod nga gipatuman sa kananaang ICC gilapas gihapon. Mo nay tan-aw sa pikas, pero ang nagdesisyon pod ato nga ipadala gyud si President Duterte ngadto sa gawas nasod, ang ilan ditong side nila ni General Torre, Marbil ug uban pa, doon nasad sila'y rason. Naasad sila'y rason. Base gyapos balaod. Pulos man sila nagamit og balaod. Makaingon sa tama, mahalingi-lingi sa time. Sakto sad. Sakto sad. Gihearing sa mga vloggers, katong mga gitawag og hearing aron maghimo og aid of legislation against aning mga fake news ani sa social media. Makaingon sa tanga, sakto kaayo ang ilang tumong nya maminaw sa tadiri speakers, sakto sad. Unsa may niingon ni Kristo, dili gina ninyo matawag og sayop, di sad matawag og sakto. Unsa may sukdanan ang bunga sa inyong binuhatan. Kinsa may nakahatag og kalinaw og kahusay sa atong nasod. Ang desisyon ba niining nagpadala ni Duterte ngadto sa ICC, o ang desisyon ba sa nag-ingon wa lang unta to ipadala? Kinsa may mubunga niini og kalinaw og kahiusa sa atong nasod. Kinsa man nga desisyon og binuhatan ang makahatag og kalipay og kalambuan sa atong nasod isip mga Filipinos dinhi og sa mga tuas
OFW nato mga igsoon, ang pagpadala ba ni Duterte ngadto sa ICC o ang pagpabilin ba niya unta dinis atong nasod nga anhi lang siya dinhi hiringon o hukban. Naay mga balaod nga isupport nato, pero unsa may bunga anang atong paggamit niya ng maong mga balaod? Maayo ba? Nagpakita bag kaluoy o nagpakita og kadaot o garbo? Muna ato ning pamalandungan, challenge ni nato, material sad ni nato para pamalandungan karon nga umaabot nga eleksyon. Dili ta mobutar sa mga tao nga kansang mga desisyon dinhis atong nasod og mga binuhatan mo resulta sa pagkabahin-bahin, mo resulta sa panag-away isip mga Pilipinos, mo resulta sa kagubot, mo resulta sa kahugno sa atong ekonomiya o sa atong moralidad. Mamili ta atong mo promote og maayong mga buhat, labi na gyud ang pagkamaluluyon, pagka mahigugmaon sa atong isig ka Filipinos. Mao ra man ginaitumong nganong naaman tay konstitusyon, batakang balaod, aron kitang tanan anha ta mo abide para magkahiusa ta ma-promote ang atong sovereignty. Og ato na ginang i-twist for our selfish interest, magkagubot ta. Nya mailhan na nimo kay magkagubot magidayon ta. Karon di na magina ikalimod, gubot mangyud ang atong nasod. Gubot gyud. Ge, lingiay mong tupad. Ing na malinawon ramos inyo. Ing na kono. Na malinawon ra. Congratulations, nagsunod si maayo tingali mo og maluluyon, pero mogawas na gyud ang atong kabuang, ang ato nang ipaambit, ang ato ng mga personal judgment, personal interests, maggubot kita, mahugno kita. Og timan-an nato diris unang pagbasa, nag-ingon gyud diri Ginoo paghimog milagro aron mahiusa mi pagbalik. Luwasa kami niining kaulip na namo karon. Ug ang pinakadako yung kaulipnan nato, ang kaulipnan sa sala. Pasaylua ang sala para maliberate. Pasaylua ang makasasala aron maliberate. Di day sayop itong ako. Pasaylua ang makasasala aron maluwas. Dumti ang sala aron maimpas. Bitaw, kay kana man yung sala, labi na ng garbo, kasuko, kahakog, kamalawayon, kanang 7 capital sins, di ba? Paligas, pride, anger, lust, envy, gluttony, ang kaon yung mailan man na nimo mga kusog ang mukaon kay managko managmaayo, no? Nagko. Gluttony, avarice, kahakog, og sloth, katapulan. Dili katapulan nga way gibuhat, kung dili katapulan kay mubuhat lang kung dunay makuha. Paraning mga eleksyon ba siya? Butar ta, gisa may dakog hatag diya. Mo na sila yung mga tapulan. Ay, butar oy, sakripisyo butar nga way dawat-dawat. Pagkugi para sa nasod. Pagkugi para sa imong silingan. Ug maunay makahatag natog kaayuhan. So, magampo ta nga niining umaabot natong eleksyon. Dili unta mosamot og kahugno ang Pilipinas. Magampo ta og maningkamo ta sa pagpaniid og maayo. Dili ta maghuwat lang nga diktaran ta, kung dili maniid ta. Kinsa niining mga 40,000 kapin nga mga kandidato gikas pagka senador hangtod pagka saingan ana diha konsehal, kinsa nila ang tinuod gyud nga maayo og maluluyon para natong mga Pilipinos, dili lang sa ilang partido, dili lang sa ilang mga supporters.